Na yung mga nag-ingon nga nagtago lang daw ka sa shadow sa imong father, the undefeated city councilor George Goking. According to them, you cannot stand on your own as a candidate if you are not a Goking. Any comment on that? Well, naman yung sa kabutang RD nga, di magina mawala kay di man po na motro akong pangalan. Regarding, naro ko sa shadow sa akong amahan, isa ko magbalaka na RD kay ever since nagsugod gid akong papa sa iyang pagdagan, nagsabot na midaan. Nga sa buntag, trabaho gid siya, hantod, makapuyan gid siya. Kung di na niya kaya, ako na din iyang ilabay sa mga pulong-pulong, sa mga rally, ako na magtuyok. So, about kailangan ako akong papa para makadaog. Of course, kailangan gina akong papa kay number one, siya magandang candidate. And then, if dili po gana ng mga tao sa akong papa sa iyang performance, di man po sila mo suporta sa ako So, dili na ako na i-dismiss. Ang importante po nga na akong papa sa akong kiliran. Kay number one, George Goking gapong ko. And regarding sa serbisyo, nakita man ako sa iyang example kay siya man gyud nag-mentor sa ako nga unsaon pag trabaho, isip counselor, unsaon pagtabang sa katawhan. So, kamo ug maapuhon kung inyo ko ma-elect, ako mga supporters, dili ra maglayo ang ako ang quality nga serbisyo kumpara sa akong amahan. Isa ra magyapon na nagpasa na sa ako. So, regarding din ako sa regarding kailangan ako sa para makadaog, di man ginato na i-dismiss RD kay the reason why undefeated siya is because ganahan mo gid siya sa ganahan mga tao sa iyang serbisyo. So, sa akong panahon, kung ganahan mo sa iya, ako naman pud ang magpadayon. So, di man sad ta kaingon murag lahi naman ang realidad kung ibutang ko nimo sa area nga lahi akong papa, dili ko Goking, so di naman po na mahitabo. So mo naman ni ato ang mga baraha, mo ni atong gamiton pang dula. Unsaon daw nimo pagkabalo kung unsay need sa mga kabus? You are not a kabus, but you are born with a golden spoon, sir. Well, sa una, wala gid wa ko kabalo unsay diferensya sa dato o pobre. Akong lola si Cristita Goking, usa na sa ka mag-uuma sa nasa Humayan, nasa Manggahan. Ang among mga gulay atong preschool ko paingon high school puro ra na backyard farming. So kanang grocery sa Save More ingana wa pa kay na sa mong panahon kay gatuwa kang lola nga ang iyang tinuhan kay kanang mga gulay o mga karne sa gawas puro na nay mga chemical. So regarding ingana, gipadako ko nga simple kay akong mama pod ang iyahang mga ginikanan puro pod mga mag-uuma dito sa Cebu, sa Asturias, Cebu, mga lagyo kay na siyang area. Akong papasad, simple pod iyang pagpadako sa ako kay nakasapon ko sa iya katong bata pa ko. Usa na siya nga usa ka manager pod ni Gloria Macapagal Arroyo sa field. Gawas ana usa po na siya ka manager pod sa usa ka staff ni Sito Lorenzo, former Secretary of Agriculture. So nakasulay gud ko sa akong papa nga simple gud ang kinabuhi kay cowboy man silang tanan. Di man ta magsilbi sa ilang mga lakaw kung mag-inarte ta. So gawas po dana, pag eskwela dayon ako, dito man ko sa Ateneo de Manila, nag-eskwela ko og AB Development Studies. Kung ibisaya pa nato na siya, siyensya sa kalambuan o kapobrehon. So ang amog yung eskwilahan nato is purely unsay mga mechanism sa poverty, unsay mga mechanism para igawas nimo sa mga tao sa poverty, unya unsa po'y solid pod nga mga activities naman tay mga project management for poverty alleviation. So ang project nako didto, first nako project sa Manila kay land acquisition sa Novaliches sa Smoky Mountain. Dito ko nahasa 6 months sa mga informal settlers. After ato gilabay po ko sa sitio San Jose sa Tarlac. Dito ko 2 years na assign uban ako ang tribo nga ang akong trabaho adto is mangita ko or magbuo ko programa para musaka pod ang ilang standard of living. So dito ko nagbuhat og sustainable ecotourism nga project, natay backyard farming dito nga naama na sila yung mga alaga sa bukid nga gadagan-dagan lang sa ilahang dalan. So akong giingnan kung naay mga mountaineers musaka diri, unya magdalag bugas, magdalag pagkaon, tubig, alkansin na kay mo kay ang style man gud ana sa una kay tagana na sila environmental fee. Pero ang problema, ang environmental fee sa kaninga tribo, ang tawag ani nila kay Abeling tribe, ilang mang i-remit sa munisipyo. So walay ilang mauli. So for 2 years ang akong gibuhat ito nga programa is among gibuhatan og backyard farming ang kada balay dito sa taga Abeling tribe para kung naay mosaka dito sa kabukiran, instead nga magdala sila og pagkaon, maghugaw-hugaw, ilang ibilin ang ilang mga pagkaon dito sa base camp, ila dayon dalhon ang mag-order na dayon sila sudan dito sa
tribo. So gusto kag adobong pato, adobong baki, adobong manok, unsa man gani diya napatay karne sa tilapia, kanang basoy nga exotic pud nga mga basoy. So natagaan nato na sila livelihood program to the point nga ang mga anak na dito sa akong mga beneficiaries or akong mga partners lugar kay nakagraduate ng college, mga nurse na dito nagatrabaho sa syudad. So di man sa ta pwede madugay dito sa kabukiran kung di ta kasabot on sa ilang ginaagian. Kay di man sa ta pwede magbutbot sa atong buhaton. So in order nga makatabang ta sa ilaha, dapat gyud ka kabulo makisama. So mura kog na baptized lugar sa ilaha. So dadala po na ako na diri pagdagan sa akong papa regarding community affairs ay ang first term sa akong may gasulong sa mga barangay tabang sa ilang mga sa ihang mga constituents. So kaning mga problema sa kapobrehon di man sa takayon nga publiko. Di man sa makaingon man sad mo nga ipanganak ko nga hayahay pero dili man na siya basihan nga makayon lugar mo dito nga dita kasabot kay ato magyong trabaho sa una kay mo sulod sa mga kabaranggayan, maminaw sa mga problema unya mangitag solusyon para sa ilaha. So dugay na sa taana para aning usa ka example kaning sa Sayas nga MRF naman tay problema kinadto momenting panahon nga na uso ang sustainability og kanang sitaw na eco-friendliness lugar kanang time nga uso ang recycling napatong bag-o nga termino creating shared value. Pag patok atong termino sa Pilipinas nakasulod tag usa ka program para matambalan pud nato ning problem sa recycling o kanang mga waste lugar nga maabot sa dagat or magtambak ka sa yuta. Nakasulod ta og usa ka program tawag kay Eco Bricks. Ang problema man sa Sayas kay naa daw na sila mga materials nga dili nila mabaligya. Nari dito sa salog katambak ang tawag ani kay mga sachet sa kape, sachet sa gatas ug sa candy. So among ibuhat para po dili sayang ang kaning basura, among gibuhatan og sistema, gigaling namo, gisulod namo sa concrete mix, gihimuon din namo na slag Eco Bricks mer sa Lego blocks. So kitagana mo livelihood ang mga taga Sayas, giagi namo sa usa ka cooperative. Tapos karon ongoing na gyapon, it's been siguro how many years na 9 years, 8 years na, ongoing na siya. So ang ginansa nila dito sa cooperative, ang gabahin ana kay ang barangay sa Carmen, ang syudad o ang mga taga Sayas. So kanang ingani mga problema, di man ka kailangan nga pobre ka para makasabot ka sa problema. Ang importante lang kay interesado ka o tagaan imong panahon para pod masabtan nimo sila. Kay sa gobyerno or kung volunteer man gani ka sa katabang ka sa politika or part ka sa NGO, ang importante mo gud ana kay andam ka maminaw, andam pod ka sa imong kaugalingon nga makasabot pod sa ilang mga reklamo kay sa ato manggod kay ingantag ingani nga problema makiinman ta nga di man siguro ingana kadako. So sa ingana nga batason dapat nato na walaon kay ang ilang gaagian og atoa lahi man gyud. So dapat kabulo maminaw nya kabulo sad mangitag paagi nga makahatag og solusyon sa ilaha. If given a chance to be one of the city councilors, so say top 5 priorities nimo, imong lingkuran diretso in 60 days. 60 days. Number 1, ipadayon mo ginatong trabaho sa akong papa. So ang focus gud nato sa program ni Mayor Clarix Oy kay ang RISE. Ang letter E ana is economic recovery. So for economic recovery, gawas pod sa merkado o sa mga negosyo, ang dapat man pod mag-recover kay ang mga konsumante. So number 1 atong ipadayon og monitor kay ang presyo sa atong mga batakan ng mga palaliton og mga serbisyo. Number 1 gyud ana kay ang bugas. Kay matud pa ni Clarix Oy, balag walay sudan basta naay bugas. So atong katutukan karon kay ang supply, quality o presyo sa bugas kinahanglan tayo sa ka-program nga gipasulod balik sa nasyonal nga tawag ani kay Kadiwa sa Pangulo. Morning number 2 na ako nga i-focus. Ang Kadiwa sa Pangulo kay usa ni sa katindahan partner sa DTI, not DTI. The Department of Agriculture og ang local government og I think apil gyapon ng DTI ani. Usa ni sa katindahan nga gabundakan og mga supplies gikan sa national government. Unya makapalit lugar ang mga konsumante og mas barato per kilo ani mga palaliton para sa gulay, bugas, prutas, ginamos, itlog og napat na sila mga frozen goods diri sa ato kay na may mushroom ginabaligya pod oyster mushroom. So atong gatutukan kay ang recommendation magud sa national kay dapat sa Kadiwa 33 pesos daw ang pinakabarato para sa mga normal lang mga konsumante. Pero ang problema nato diri sa local naman sa 39 pesos per kilo. Dito makita nimo sa second floor Kogon, nabot sa mini park sa City Hall. So sa akong term mangitatag paagi nga ato pa nang mapaubos. Kay basin natin mga problema nga solusyonan nato para ang presyo nga 39
mas mapaduol pa nato sa 33. Pero tanaw nato na unsay pwede nato buhaton kay wata kabalo kada adlaw magbag-o man gyud nato mga kondisyon. So tanaw nato iniglingkod nako kung makalingkod ko unsa atong matabang para sad mapaduol nato ning presyo. Kaya ang importante mo gud ana magsige man gyud og kamahal ang mga produkto. Makita sa tagpaagi nga matabangan po nato ning mga katawhan nato nga makales po na sila. Kay kaning kadiwa kataplan mo na nila ang presyo sa mga basic commodities nato. Kay kung moadto kag merkado karon or sa mga tindahan sa kilid, ang sweet rice naman nasa 43 pesos per kilo. So sa kadiwa, makapalit ka bugas ka 39. Ngano makaabot man tag 39 kay gitaplan og 4. So tanaw nato RD kung sa to mabuhat para mapaubos pa nato na. So manang ikaduha. Number 1, economic recovery. Number 2, kaning local ordinance para sa kadiwa. Ginatrabaho na karon ni Mayor Clarix Oy, Vice Mayor Bebot Rodriguez og sa akong amahan. In kaso di sa mahimog balaod og karon nga termino, ako na magpadayon ani og maapohon. Balikan po nato ning economic recovery, mangitatag mga paminaw nato mga negosyante o mga konsumante o mga mag-uuma unsa ato matabang sa ilaha para mas efficient o mas effective ang ilahang mga sistema sa pagnegosyo, pagtanom o at least madunggan po nato mga problema sa mga konsumante in kaso na atay angay buhaton para matabangan po nato sila. Tanaw nato ang mga practices nato sa merkado o sa mga groceryhan o basin na atay problema sa supply chain nga pwede nato remedyohan. Kay kabalo ko daghan makitag mga prutas sa kabukiran nga baligya barato ang pagbaligya sa mga resellers o nya pag-abot sa syudad mahal na kayo. So morning third point nako, trading post. Morning usa ka programa nga ginaliw karon ni Papa maghimo og trading post kay sa rice mongod naman na say part sa rice ni Mayor Clarix Oy nga inter-LGU, inter-barangay nga cooperation or communication. Kung makahimo tag trading post nga atong masumpay diretso ang mga mag-uuma, mga producers o ang mga consumers diretso para ma-skip nato ng middleman para mas makabarato ta, siguro mabuhat nato na. Pero una sa tanan, ato sang sabutan ang atong masilingan nga mga syudad o mga munisipyo para mabuo nato ning trading post. Then tanaw nato unsa nato na pag-implement og maapuhon kay dili ra man kagaya na ang magbuhat-buhat sa panani sa provision. So this will be an inter-LGU, inter-barangay program. So tanaw nato og maapuhon dili lang ta magbot-bot sa kay lingkuran sa nato ni og maapuhon pero at least ang idea for a trading outpost para ma-connect nato dito ang supplier, ang producer o ang consumers directly. Skip nato ng middleman as much as possible para ma-minimize nato ning cost. Kaya naman siya sa US, ang tawag ani kay farmers markets, na ang mga mag-uuma, moderisyo na dito sa outpost, sa trading post, o niya, mga consumers, dito na po mapalit sa ila. So, mas barato gina siya kaysa grocery o sa merkado. Number 4, din nato nga programa, kay ipadayon nato og lobby, maghimo taghawanan para sa mga informal businessmen, kanang mga walay business permit, kay butang nato sila magyapon galihok magyapon sila sa atong ekonomiya kanang gabaligag gatutoy gabaligag mani gabaligag tubig gabaligag banana kyog maruya ato pud ni silang paminawon kung unsa atong matabang sa ilaha kay kabulo ko lisod ang magkuha og business permit kay nanamon din mo yung mga obligation sa BIR o sa City Hall. So tanaw nato unsa atong matabang sa ilaha, tagaan nato ni sila opportunity nga tagaan nato sila boses kay maski natin sila registered sakop magyapon sila sa ato ang area of responsibility. So taga nato og boses ang mga informal o nya kani mga small micro enterprises kay tagan gyapon nato ni sila og hawanan nga madunggan kay kasagara mo gud ang gina-represent sa tang nato diri sa syudad kay mga dagko ng mga negosyante para magagmay. I don't think gani naa na sila proper nga forum nga makastorya. So ato ning estudyohan para matagan po nato ni sila opportunity nga madunggan basi makabuo po ta grupo po para sa ilaha. Then ang ikalima, mag-review ta sa mga incoming mga investments kanang wala pa gyud na nahitabo. Tanaw nato kung sa status, magpadayon pa ba na sila, na ba sila gusto baguhon or napatay mabuhat nga mas daghan pa atong mapasulod. Kaya ang problema nato karon daghan kay tag mga kauban sa kabukiran pati diri sa syudad nga wala gyud pa yung mga trabaho. If it's kuan man gani ang dili sila ganahan sa klase nga trabaho or basin na kulang lang gyud ang ato ang demand for labor, tanaw nato na siya. So
naamantay incoming investment rin sa Pueblo, pila to ka hektarya, bagong multi-purpose nga development, nga na residential, na commercial. So tanaw nato na kung kano sa ta magsugod ana para mundagan nato ni sila mga laborers. So kay kung mudaghan ang mga negosyante, mudaghan ang mga negosyo, mas daghan pud ang mga job opportunities para sa mga kauban din sa Cagayan. Kaya ang problema man gud, kung wala yung mga trabaho diri, dito sila manglarga sa gawas. Wata kabulon sa working conditions basi mo kulater, mapatay pa silang amo dito sa lahi nga nasod. Kung mulupad sila sa lahi nga syudad, magkalayo sila sa iyong pamilya. Unya, kung dili man gud kumpleto ang pamilya, kung dili ligon ang household, ay di magka-problema po ta on a larger scale sa syudad. So gusto ko kay usa man pamilyado masad ko na ko'y anak. Unya akong papa, so bali family oriented man pud ko, di ko gusto nga magkabungkag ang atong mga pamilya tungod kay kailangan mo larga, kailangan magpalayo. Kay ang papamudan ni karon sa bagong ekonomiya, kanang borderless economy, natay mga digital nga mga job opportunities, mga work from home. So dako magyapon ang mga sweldo, pero ang uban man gyud kay dili man computer literate, so dili man gyud na para sa tanan ang work from home. So busa mga conventional type of labor, kanang mga physical labor, kailangan gyapon ta magpasulod mga negosyante. So manigurado ta nga mga investments na ongoing or incoming mapadayon sa akong time kay lisod sad. Gusto pod nato masigurado nga atong mga igsoon, mga silingan nato na po yung mga trabaho. Nganong ikaw man ang akong butaran? Number one, kung naa man gani kay maskwilahan nga para gyud ani nga trabaho, I think mo pud akong gi-take up. Nagskwela ko AB Development Studies sa Ateneo de Manila. It's basically kuha na siya ang siyensya sa poverty o sa kalambuan. Unya, nag-specialize pud ko sa development management po dito. So basically, ang akong natun-an in theory, i-apply po na ako in actual mo. Ito akong gingon sa mga sustainable ecotourism dito sa Tarlac. So, daghan na kog natun-an ani mga different scenarios on paper. Unya, nakitaan mo gid nako nga na magid tay opportunity nga ma-implement nato diri sa ato ang kaugalingon syudad. So nabuhatan ako sa laing area, why not akong buhaton diri? Na nakabuhat na matag pilot project dito sa Sayas. Siguro sayo na siya i-implement karon kay ang akong nakitaan mong good while nagtrabaho ko sa akong papa, nag-volunteer ko sa iyang mga special projects o mga community affairs. Lahi ra gid ang pagtagad sa mga tao sa imuha kung na kay position. Kay kung na kay position daghan mahatag og suporta. Kay nasulay na ko karon nga wala pa ko kalingkod, nangayo ko og tabang sa mga private entities nga maghatag ta sa mga community sa ilang mga kailangan. Lahi ra gid i-compare na ako atong time nga akong papa ang nangayo katong nahimo siya city councilor. Kay numdum ko sa una nga mag-donate pa na siya sa JR Borja Hospital og mga aircons namo sa balay. Ang atong mga gamit sa balay among gipanghatag dito kanang natay mo concrete benches. Pero pagkalingkod niya na nakabalo na ang mga Chinese community, Filipino-Chinese community, si Councilor George Goking nakadaog na, ilado na siya ng motabang. So pagkadaog niya, na yung mga nag-donate og mga automatic hospital beds. I think gatos or 200 to kapin. 200 kabuok ang na-donate ito sa Jerbour City Hospital. Then napag same group yapon, Filipino-Chinese. Kabulo man silang baluarte man sa papa kinadto, so naghatag ko siya 180 wheelchairs. So siguro anyways nasugdan na magud namo. Volunteer man ko karon kay nakakuha magyapon tag mga private donations for mga gamay nga mga communities, mga daycare centers, mga senior citizen offices, napatay mga suga para sa mga government offices nga gipang donate sa akong mga amigo mga negosyante. Na naman tayo support karon. Kabulo na masad kong asa siya ipangdala. More or less makuha naman akong pulso sa mga kabarangayan kung sa kailangan nila. So ay na mo kabalaka na kay nabuhat naman natong apat na lingkod. I mean, dugay na. Wa mo ko'y plano mo dagan sa una, pero 9 years ago, gabuhat naman ta ani. So, ngano ako butaran, makita na mo gini mo sa serbisyong Goking, wa man gyud mo nagkamali sa akong papa, wa pod mo nagkamali sa akong uncle, si Alfonso. So, dako ang chance pod nga dili mo ma-disappoint sa kuha. Unya, ako pong siguro doon, nga akong ipadayon ang legasya sa akong amahan. Dili ko magkakulang sa inyong expectation. So, ano siya.